giingnan niya sila kinsa gani kadtong makabasa sa maong mga pulong nga gisulat diha sa bumbong o makatub-an kanako sa kahulugan niini masuluban kog sapot nga harianon pagpintasan kog bulawan o himuon kung ikatulong labing taas nga opisyal sa atong kingharian. Busa ang mga taong maalamon miduol sa hari apan sila dili sila makabasa o makatug-an sa hari kung unsay kahulugan sa maong mga pulong. Busa nabalaka pag-ayo ang hari og misamot ang iyang kaluspad og nalibog usab ang iyang mga kanakuan. Sa pagkalugod sa rayna nga inahan sa gipanagsultihan sa hari o sa mga kanakuan gisulod siya sa luwat nga gibangkitihan o miingon, mabuhi ka sa kanunay ang hari dili ka angay nga mabalaka dinhi sa imong gingharian. Ani usa ka taong gitugahan sa espiritu sa balaan nga Dios sa panahon nga naghari pa ang imong amahan, nasuta nga may talagsaon siya panabot o kaalam nga sama sa kaalam sa Dios. Tungod nini ang imong amahan naghimo kaniya nga pangulo sa mga salamangkilo, sa mga may anting-anting, sa mga maalamon ug sa mga astrologo. May talagsaon siyang katapos kay balo og panabot sa paghubad sa kahulugan sa mga danggo, mga tanghaga ug mga problema. Siya mao si Daniel nga ginganlan sa imong amahan og Belteshazzar. Ipatawag siya aron tug-anan kaniya sa kahulugan sa mga pulong sa naisulat diya sa bumbong. Okay, muna niyo. Ayon busa gipakwa si Haring Daniel, si Daniel og ingnan ikaw ba si Daniel nga usa ka mga binihag sa akong amahan gikan sa Juda, may nagtaho kanako nga gitugahan ka sa espiritu sa mga Dios ug mga talagsaong kang kahibalo, panabot ug kaalam. Gipatawag ko na ang mga maalamon ug mga anting-antingan aron basahon nila kining mga pulong nga naisulat niining bungbong ug tug-anan ako nila sa kahulugan niini apan wala sila makahimo. Apan nakabalita ko nga makahubad ka kuno sa mga talagsaong mga pulong o mga problema ug danggo. Kung makabasa ka gani niini ug tug-anan mo ako sa kahulugan, pasuluban ko ikaw sa pisting harianon o pagpintasan ko ikaw bulawan o himuon kong ikatulong labing taas nga opisyal sa akong gingharian. Kunya bitubag si Daniel, dili kinahanglang nga gantihan mo ako. Grabe kung pagkamapusan ng Daniel, no? Dili kinahanglang gantihan mo ako, dili kinahanglang nga gantihan mo ako. Ihatag na lamang kana sa uban apan basahon ko ang naisulat ni ining bumbong o tug-anan ko ikaw sa kahulugan niini. Kamahalan ang Dios nga labing halangdon mao'y naghatag sa imong amahan o kingharian gahom o kadungganan tungod sa talagsaon nga gahom nga gihatag sa Dios kaniya nga nangurog ug nalisang kanila ang katawhan sa tanang nasod sa kalibutan. Ang gusto niyang patyon gipatay niya og gisayloan ang gusto niyang magpabiling buhi. Ang nahimutan niya iyang gipataas o iyang gipaubos ang wala niya kahimut-i. Apan sa dihang nakapasigarbo o nagtabangis na siya o nahimo ng mapalibalihon, gihukasan siya sa Dios sa iyang pagkahari o gihatag ngadto sa laing tao ang gahom nga diha kaniya. Okay, nalaygo ng Dios walay katapusan. So muli igsoon ang kining sugilanon mahitungod ni Haring Belteshazzar nga anak ni King Nebuchadnezzar. So ang atong isgutan karon, the writing is on the wall. Ang nahisulat dito sa bumbong. Kaya mo ni ang pinakasentro. So, kini nga mga takna, usa kini ka dako nga selebrasyon o celebration of liberty
sa gingharian ni King Belshazzar. He proclaimed liberty throughout the land. Yang giproklamar nga ang kagawasan mahitabo gayud sa tibok niya nga kayutaan sa iyang gingharian. Praise God. Proclaim liberty to the captives. Iyang gisulti ang kagawasan niadtong mga nabilanggo. And then the truth shall make you free. Shall set you free. Ang kamatuoran matupad sa Juan 8:38, 32, ang kamatuoran maghahatag kanimo kagawasan. Now, but we will consider atong tagaan og dutay pagpamalandong kining mao nga akong gihatag karon igsoon chapter sa kini ka challenging time. Hallelujah. Mahitungod sa mga Hudyo na samtang sila dito na ulipon sa Babylon. Babylon, igsoon. Yaning panahon na ang hari sa Babylon mao si King Belshazzar, the king of Babylon. So, anak ni King Nebuchadnezzar. Unya aning panahon na kining mao nga Babylon, it is a mighty Babylon, is about to be judged. Iyan nakita nga ang Babylon miuswag, milambo, mitubo, ug nahimong notable sa tibuok sa tanang gingharian nga nagpalibot ani igsoon sa Babylon. Unya aning panahon na sa bersikulo 1 tungod sa maong liberty, tungod sa maong kagawasan o kadaugan o kalambuan, ang hari sa Babylon nga mao si King Belshazzar nagpatawag og dakong selebrasyon. Nagpatawag og dakong selebrasyon. Gitawag kini dakong kapistahan. Atong Pitsa 8, di ba? Kapistahan sa Usami City. Unya dapat utang magselebrar, dapat utang bibo pero bingaw. Pero makita nimo ang usa sa mga kinaiya panahon sa pista. Hallelujah. Di gid mawala ng mga palahubog. Makita nimo kilit-kilit tuwa nag-inom-inom bisag bawal nga mag-display virtual yun. Usurek ka sa annex, usurek sa barangay na agad. Ano man? Munang panahon nga sila mag-celebrate. So aning panahon na, during the time of King Belshazzar, in verse 1, ato makita din nga si King Belshazzar nagpatawag og dakong kahupungan, gitawag kini of the drunken feast. Naamay gitawag the drunken master. Diba? Kita mo salida nga pag mahubog siya, pilihon niya ang pinakamaayo. So kini igsoon, kini sistema gitawag the drunken feast. Celebration kini nga ang tanan gayud igsoon, hallelujah. Wala gyud usa nga dili mahubog. Unya ato makita dinhi nga ato mapamalanungan nga gipatawag ni King Belshazzar ug ang iyang mga puyo-puyo ug ang iyang mga asawa nga makig-uban kaniya sa dakong kahupungan ug dakong selebrasyon parte sa iyang gingharian sa Babylon. O dito usab ang mga astrologists, mga anting-antingan, mga dakong tao sa gingharian nakig-ipon sa pag-inom ngadto kang King Belshazzar. They celebrate but the night Babylon will fall. Dalawa ang hula, ang senaryo. Kalipay nga ilang gihimo, pero panahon sa kagabion, itakda na sa Ginoo nga ang Babylon mapukan. Tanaw na to, nga anong gitugutan sa Ginoo nga ang Babylon mapukan. Wala, diyo'y naasal na huna, bisan ang hari, nga ang Babylon mapukan. Ano man? He proclaimed liberty. He proclaimed igsoon, kanang itawag og generosity. Giproklamar niya ang kauswagan ug kalambuan sa mabasa tong probinsya, Misamis Occidental. Nato ang gobernador, natong congressman, giproklamar nga asenso segundo distrito. Ano ba? No? So, mausap ang gibuhat niya ring Haring Belshazzar. Yang gideklarar nga
he proclaimed liberty, he proclaimed Ascenso Babylon, Ascenso Samis. Usa doon din, wakay na kunahuna nga mapuka ng Babylon. Wala gi usa magibutangan sa unahuna nga mapuka ng Babylon. Kung mag-iskop ka ginigiban, grabe ka high-tech, grabe ka nagkaginigiban ng Babylon. Kung mag-iskop ka og baril, grabe kaliko ng Babylon. Una nga, ang Babylon during the time of King Belshazzar was a notable kingdom. Di kahadlukan. So wala, nagunahuna nga mapukan ba? Atong makita diri nga ang planos Ginoo i-divide ang Babylon tungod sa gibuhat sa hari o sa iyang mga katawhan, iyang mga puyo-puyo o sa iyang mga kadagpuan sa gingharian. Na kung atong tanaw digsoon, Belshazzar and Prince fellowship in their sinful. So anong panahon na wala pahimuot ang Ginoo sa gibuhat sa mga hari. Nganong wala mahimuot igsoon tungod kay kuman sila nakainom, mihimo kuman ang hari na ipakuha ang tanang ipakuha ang tanang galamiton sa templo sa Jerusalem. Sa panahon ni Haring King Belshazzar, King Nebuchadnezzar, ipakuha ang tanan nilang mga galamiton sa matong kupa naman sa isa sa templo kanang kupa. Kita po sa simbahan na ay murag kupa diha, mga kupa, suladan o bino, nga maoy ko mga na inalig soon. Gipakuha ang tanang banaan nga galamiton sulod sa templo o mo'y ilang gigamit nga gihimong taksanan o gihimong pagayan. Ha? O mao kini ang fatal mistake, mao kinang pinakadako nga sayop nga nahitabo atong panahon na. Ikaduha, wala mahimot ang Ginoo sa gibuhat sa hari nga nagpatawag siya mga tao sa tibok ng ingarian aron mag-inom-inom. Di ba? Ikaduha nga fatal mistake, iyang gipakuha, gimanduan niya nga ipakuha ang tanang balaang hiriminta sa templo sa Jerusalem aron gamiton para sa ilahang makasasala na parte. O tungod na inigsoon ang Ginoo wala kayo makatugong siyang plano. Hallelujah! Tungod na tungod sa sala na ilang gibuhat sa hari, mooy nakapabungkag sa iyang gingharian. Nahimo kining duha ang iyang gingharian. Apan so wala pa kini may tabo. Sa maong kagabion matong ibasa igsoon. Hallelujah! Okay. Sa versikulo 2, ikaw mo palay na ito. Versikulo 2, indere. Ako lang basa sa versikulo 2 sa dihang nakainom na si King Belshazzar, sa bino gikuha niya ang mga galamiton nga bulawan o plata na kinuha sa iyang amahan na si King Nebuchadnezzar gikan sa templo sa Jerusalem. Iya kining gipakuha aron maoy iyang paimnan sa mga kadagpuan sa iyang mga asawa o sa mga puyok-puyok. Muna sa iksuna, nalibalong na ba ka iksuunan nga, kining mga galamiton nga yung ipakuha sa templo, usap kinig ka dedicated vessel. Dedicated vessel means, gihalad kining ato sa Diyos. Tungod kay kinig gihalad sa Diyos, wala, dili na ni pwedeng gamiton sa kalibutan na mga kalihukan. Dedicated vessel. Muna pinakadako nga mistake. Pagkainom ni King Belshazzar, yung kipakuha tanan. O mo ay gigamit paimnan sa iyang mga kadagpuan. O dito, nasuko kayo ang Ginoo. O wala yun mapugi. Doon iyon direksyon nga the drinking led to foolish action. Tungod kay nakainom ng hari, dili na maayo ang resulta. No, ang ilang mga buhat, mura nagbuhat sa buang. Tanawan ng taong hubog, uligid sa dalan, usalong o lapok. Dayon, mutuwag, maghubo.
Dayon, magsigig syakit. Unya, naghanagdalan. Ha? E baka igsunan, no? Tumakita diri nga, drinking led to police action. Daghan na kayo mga police action. Mukalit na kang katawa, mukalit na kang iskrima, mukalit na kang ligid. Muna'y gibawal sa Ginoo. Hallelujah. Tumakita diri, sa diyan na kayo ng mga hari, nanay mga police action, gabot, yang gipakuha ang tanang balaan niya, hirinintas sa templo. May gigamit aron gimong tingkap o gipaimnan sa mga nagkuhan. Now, ani panahon na igsuon. Ani karon. Dili pwede nga imong gamiton ang mga dedicated vessel sa Ginoo sa kalibutan nga mga kalihukan. Kung doon na may istrikto, mas istrikto ang simbahan kaysa kalibutan. Ha? Okay, so for example, dedicated vessel, mga dedicated vessel, tanang butang na nasulod sa simbahan, that is dedicated vessel. Sa Ginoo na, ihalad para sa Ginoo. Dili mo pwedeng gamiton para sa kalihukan sa kalibutan. Yes. Dili ta makaingon nga istrikto ta. Ato lang gipalo ang gisulti sa Ginoo. So for example, song. Dili, drum set. Dili pwede doon mo gamiton, dili ni pwede ipagamit sa kalibutan. Aron dukdukon para mahimuot ang kalibutan. Dukdukon lang ni para mahimuot ang Dios. Kay dedicated vessel to God. Amen ba? Ang gitar, mutingog lang ni igsuon para sa Ginoo. Dili ni patingogon para sa kalibutan. Ang baho, patingogon ni siya para sa Ginoo. Dili ni gamiton para sa kalibutan. Kining bangko, lingkuranan sa mga balaan. This were dedicated vessel to God. Kasagana na masimbahan, pag may kaliyukan sa barangay, pauslamig bangko, pastor. Ha? May dedicated vessel na. Ulos, ha? Dili palingkuran o mga taong dili Kristohanon. Grabe kay stricto ang iyong sa Ginoo. O sa mga butang na nasa simbahan, mga dedicated vessel, datos Ginoo. Amen. Microphone. Ano yung pause namin microphone, pastor? Proud sa amin para sa disco. Sige, ang pingi lang. Dahil ang fatal mistake na siya. Dili pwede niyong gamiton para sa kalibutan, para sa mga Diyos-Diyosan. Gamiton kay ganina kadedikar ni sa Ginoo, gamiton ni para sa kamayaan sa Ginoo. Amen. Tanang butang na nasunod sa simbahan, that is owned by God. Ang nalagyang ginawa na, o na, magamit na para sa iyang kamayaan. Amen. Ilita gitar, organ, trompa, usa pa rin igsoon, bangko, praise God. Kini siya, kini tanang mga butang, dedicated vessel sa Ginoo ni. Nganong naguba ang ingarian ni King Nebuchadnezzar, ni King Belshazzar, tungod ka iyang ipakuha ang tanang balaang butang sa templo o gigamit sa ilang binuang nga activities. Lawas sa tanan, kini atong lawas, dedicated vessel sa Ginoo ni. Amen ba? Dili nato ni ipagamit sa kalibutan. Dili ipagamit sa kalibutan. Unsa may na sa kalibutan, mga sistema sa kalibutan. Ayaw gamitin imong lawas para sa disco, para sa mga pangumpanyas, politiko, uban pang mga buhat sa kalibutan, ayaw gamita. Dedicated vessel ni. It is owned by God. Amen. Ipakamatyan tas Ginoo, gihugasan ka sa maniduga, unya imo lang gamiton sa kalibutan na kalihukan. Huwag kanina na. Muna tungod niya na igsuon, si King Belshazzar, it was divided, na-divide ang gingharian. Ang katuwa ko sa Persia, ang katuwa ko sa Medosia, ato makita dire. O, anang gabiyon na namatay siya. O sa may gigamatyan niya, tungod kay hukman siya sa Ginoo, diha-diha na yun. Amen ba? Dedicated vessel, all things nga nakakuha sa Ginoo, para sa Ginoo na. Una niya na igsuon,
Hallelujah, ginanak ko sila. Sa tusi nga makakita ng kayo ko nga. Stricto kay ko, kay inyo kong di mo pastor din. Nahimo kang stricto tungod sa pulong sa Ginoo. Kung gusto kang blessed person, you must follow what God's command. Amen ba? Amen. Oh. Una nga, akong ginan sila, naghanap ako nakita yung mga anak, nagpatato. Di ba? Nagpatato, ibutangan og aretes, lalaki na ay aretes, mga babae na ay mga kwan sa dila, ilong, ay nagpatato. Suko ang ginawa na. Ikaw, imong anak, imong apo, kikilalang mahimo lang dedicated vessel sa Ginoo. Kanang imong lawas, dili na imo ha. Gikan sa Ginoo na, nanong himuon manimong, ay imo mag-ipagamit para sa kalibutan. Narabay dagang Kristohanon nga okay lang ilang anak magkwintas, mag-aritis, magpatato. Nga ko imong tanawon, dili na makita na tao. Makita na nimo murag estatwa o murag ka ng hugaw na kailang taon. Di ganahan ang ginamulang taon lang. Amen ba? Amen. Oh. Nalayo sa kapastor, hindi mo ganahan. 2 times kitawagan kung mga imong speaker niya. Pero ako sa inginan, pastor, ihata na naglayan, pastor, kay busy ko. Pero dito mo yung rason na busy. Di ko ganahan, mulang tao siya mga anak. Ano man? Yung mga anak, murag rockers kalibutan. Ang ilang vokalista as kickbook. Ang sistema pangkalibutan, pero ang binyo na simbahan. Grabe, murag isang palong Ginoo. Murag rocker. Dahil bakahuman ang iyang mga anak, gifted na yung mga anak. Iyang mga anak, gitar, pero itong gitaris niya, grabe o kanang diri. Diri, dalunggan diri. Oh, may katong usa niya nga, bahista. Daghang kigtato. Ikaw Ginoo, noon sa naman eh. Mura naman tagdaan sa kwan, disco. Natali sa club. Wala nga, grabe ang sounds nindot kayo, pero walay anointing, walay dihong. Ano man, daghag nakasampung. Walang dili kaplo blessing sa Ginoo, di kaplo ang tiyong sa Ginoo, God sa Ginoo, daghang nakasampung. Ang lawas, ang atong mga lawas na to, ultimo pastor, na itato. Ha? Mga anak, yung mga anak, wala ka tudlo ito siyang anak. Kaya mo po nagamahan. Tanawa, huwag mo tubo. Kung di mo makita, Resgad, makita na mo pang Ginoo, pero murag, diskuhan. Grabe murag, yung sa man eh. Wala yun, mawala ang lihok sa Ginoo, mawala ang anointing sa Ginoo, mawala ang pagpalihok sa Espiritu Santo, ano man? Ang sistema, pagkalimutan, ang pinyo, simbahan. Muna'y nahitabo ni King Belshazzar. Tungod dili, wala mahimot ang Ginoo. Gusto ang Ginoo ng iyang mga katawhan limpyo. Gusto ang Ginoo ng katawhan palaan. 1 Peter chapter 1. Verse 17. Be holy, because I am holy. Amen. Amen. Una nga kita, dili ingon pagbadlong, napikatungod kay Pastor Hugo. Itong mga anak, tanawon ko na to. Atong mga apo, bisig ka kwintas na diha, kapatato na diha. Nagpamiyembro na nagfraternity. Yung tawag, badlunga po ninyo. Kay fatal mistake na tubangan sa Ginoo. Gikan nimo nga to si mong apo, muna'y tan-awon sa Ginoo. Dalawa ba kayo gusto makita? Di pwede ang dedicated vessel gamiton sa kalibutan nga pang-palang igsuon. That is a fatal mistake during the time of King Belshazzar. And because of that, dunay pulong nga nakita, dunay kamot nga nakita ni King Belshazzar kasulat. Many ticket. Di ba? Sa ikaw na? Ha? O, mga ito. Many ticket suparsin. Suparsin? Uparsin. Wala di ba sakti nila? Nalibog siya.
Wato tanaw na ang hubad diya sa atong chapter 5 verse 1 to 10 mabasa ni mga gihubad ni sa mga tingtangan wala ka hubad. Mga astrologists wala apan nahubad kini sa alagad sa Ginoo nga si Daniel. Ayo dito din hubad ang imong kingharian mahal nga hari matunga. Ang katunga ngadto sa Persia, ang katunga ngadto sa dayon ikaw dili na ka maghari. Ato makita diha napukan namatay ang hari suon. Ato makita igsoon sa itong kinabuhi. Hallelujah. Sa versikulo 5 gatos 25, katong kamot nga nagsulat igsoon, kita na divine warning. Langit nun nga pahimangno kato. Pero wala tagay pagtagad sa hari. At the night, the feasting become a night of fear. Atong kay na gabi sa kalipay, pero na mong gabi sa hadlok. Kaya ang hari nagpangurok, halos makaihik siya o naluspad siya, gatumpat siya. Tungod sa kamot nga kita o gasulat, mini tekel o pasin. Nyawa na masabti o ang alagad sa Ginoo mo'y naghubad. Nato makita diri, hallelujah, the writing on the wall, mini tekel o parsin. O niya, gihubad, gitawag si Daniel, gipahubad niya, katong nasulat dito sa bongbong. O niya ito makita dire, insya ang imong kingharian mapukan o mabahid kini o ikaw mamatay. Kung na ito makita digsoon na sa itong kinabuhi, sa itong simbahan, na mga pulong nga ganito, writing on the wall. Sa itong simbahan, dili mo ma-picture out. Nga mangita pa ka, Ginoo, sulatir mo ko sa akong simbahan res bongbong. Kung sa mo mga sala, dili na. Ang sulat, ang pulong sa Diyos, mauni ang authority. Na dini. Ang puno sa Ginoo, puno sa konsepto, puno sa idea, puno sa mga strategy, o puno sa mga pamaagi. Nadigsoon. So, ato makita, dili nakita nato nga si King Belshazzar, ang iyang gingarian na pukan o nabahid kini, o siya namatay panahon sa kagabion. Hallelujah, tungod kay wala ni tagay pagtagad ang langit nung pahimangno. Unya ato makita nga ang nagpauswag sa giharian, nagpalambok ang Ginoo. So kahit pa siya nabahan nga si King Nebuchadnezzar, di ba? Dayon, kasunod niya, dayon, tungod kay ang iyang gitagad na pagtagad ang pagkapulis ni sa kinabuhi. Pulis ni sa kinabuhi. So daga mga alagad sa Ginoo, daga mga pastor, daga mga alagad sa Ginoo, mga subordinate member, nga wa pagid mag-practice sa pagkabalaan o pagkamantarong. Ang ilahang gi-adapt kanunay, although makita nimo sila sa simbahan matag Domingo, makita nimo sila sa prayer meeting, sa mga fellowship, apan kanunay gyapon silang nagabuhat sa kalibutan. So, wala gid ganayang Ginoo. Mabot ang panahon na ipakanaok sa Dios ang hukom para sa mga tawo masinukapon. Tungod kay bisan kini gikuplong sa karong tugon, apan ma-apply kini sa bagong tugon nga ang pagkabalaan dengan si Peter, 1 Peter chapter 1 verse 17 and 15. Kita dia, be holy because I am holy. Salamatan, adunay Diyos katong ilagaran nga paraan, matarong. Amen. Amen. Kung ikaw anak sa Diyos, muliwat yung kanya. Pero kung hatod ka pa ka muliwat, wala pag ikausapan, wala pag kabaguhan, there's something wrong with you. Doon ay limayo nga nasing kinabuhi. Tingali sige kang compromise. Tingali imong gitolerate ang mga mas kalibutan. No, stop that one. Stop that one according to the word of God. Be holy. When you have this kind of kung naaka ani nga matang sa pinaiya, God will bless you. Amen. Amen. God will protect you. Amen. Hallelujah. Amen. Dahil daga mga saan nga bisan pag-atakihon sa kaaway, di ka maunsa. Di ka mapukan. No one can hurt you. No one can defeat you. Tungod kay imong ipamatud-an nga ikaw tinuod na anak ug alagad sa Dios.
Nganong daghang Kristohano na biktima karon tungod kay na ay mga there's something wrong with them. Maybe ilang gitolerate ang activist kalibutan. Ora ba o kana bang wala nila tagay takbo pagtagad. Laom nga pagsabot o pagkinabuhi. Kining giingon sa Ginoo sa Balang Kasulatan. Moadto ni tumanon, we will bless. Panalangin ang tas Ginoo. Amen. And then ang langit aberto kung nagpaabot kanunay nimo. Diyos mga panalangin, mga pagdamahan, galangin ko no Diyos. At this moment of time, Lord God, thank you sa ikuhang, hallelujah, manifestation of your, hallelujah, divine warning sa kinabuhi, sama sa kinabuhi ni King Belshazzar, na taliwala sa pag-uswag o kalambo, kalipay, wala niya matagay, wala niya matanawi, nga iyang gibuhat ang mga buhat nga nakasupak sa kabubot ko ni mo Ginoo. And because of that, tungod yan na Ginoo, napukan ang iyang inarian. Ginoo, sa ako sa kinabuhi, sa akong kinabuhi, ingon nga mga alagad. Lord, salamat kaayo sa mga pulong na at this point of time, Lord God, among usbon ang among perspectives kinabuhi. Among tan-ahon Ginoo, susihon among Ginoo, ang among iglesia, ang among pamilya, wa man ni makasupak sa imong kabubuton. Kung naa mga ni Ginoo, among gamiton ang imong authority, tungod kay gitagaan mo kami authority to stop that. Salamat ugad sa katapusan, tungod kay kini among gihimo aron ka mahimuot malipay. Kay sa diyang malipay mahimuot ka, imong ipabuhagay ang panalangin sa mong kinabuhi. Bisan pa nga mong kinabuhi, imong pauswagon paglambuon sa ngalan ni Jesus kini among gitbuhat. In the name of Jesus. Amen. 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 Praise the Lord. Hallelujah nga ang atong kinabuhi. Balaan nga nagdala ta og simbahan. Hallelujah. Ato kining ikumanggid sa bisampa nga sakop sa atong balay. Nga atong ikumanggid nga magbalaan gyud. Kay nasulat man sa Biblia sa 1 Pedro 1:15 nga magbalaan kamo kay kubalaan. Unya dito sa daan tugon Isaias 9:3 isinggit gabalaan ang Dios. Singgit kung mabalaan ang tibuok balay sa Ginoo. Kaning dapit sa imong simbahan, akong simbahan. Makurugo ni tungod sa pagpresensya sa Ginoo. Kaning dapit din ibig suon linugo ni tungod sa kusog sa iyang presensya.